Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Atong takna alas 6:38 na mga higala sa Banuban karon sa atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Kanta pagtagad may galatunduga mga isgutanan ro nga buntaga mga kaigsunan unya nagpadayon ang National Vaccination Day. Gipahigayon mahigala ang atong matawag nato mga higalag bayanihan bakunahan National Vaccination Days. Karong adlaw may katapusan mga kaigalaan unya so far ang Dakbayan o Lalawigan Sugbo lakip ng Central Visayas ubay-ubay ang nagpabakuna mga kaigsunan no. Atol sa second day gahapon Andres Bonifacio Day ubay-ubay ang nagpabakuna unya karon ang last day may gala sa matawag na tog bayanihan bakunahan National Vaccination Days. Importante nga mabakunahan no ang ato mga kaigsunan kadto mga dunay mga sakit ug kadto mga mahadlok gyud pag-inquire lang mog dugang ngano nga kinahanglan nga magpabakuna kadtong mga na dunay sakit mas maayo nga mo kuan gyud mo pakonsulta sa doktor unya kadto mga trabahante doon na ba magsugod na ba nga kadto mahigalang on-site nga mo trabaho dili mga kahigalaan pasudlon sa trabaho kung wa magpabakuna. Straight to the point. Now, kung panalitan wa gibakuna, musud ka RT-PCR test. So mas dako ni gasto, ha? So imo ikumparar asa man ka sa way gasto nga bakuna o kaning maggasto gyud ka nga RT-PCR test. So mo na imong hunaon sad, no? Okay, so kini ni ang malipayon ta nga dunay daghan gyud nga misanong atol mga higalas pagpahigayon sa vaccination mga kaigsunan. Ikaduhang adlaw niya karon ikatulong adlaw mahinaot nga mas mudaghan pa ang magpabakuna mga kaigsunan. Ang Central Visayas ilama kay ikatulo ta mga higala no sa daghan na pabakuna ato pang punan karong adlaw siguro kung ato na sigo nato mga kaigsunan no nga magpabakuna gyud aron nga makuha nato ang herd immunity unya labi na karon nga niya na padong na sa ning Omicron mga suking tigpaminaw musugot ag sa dili naa na may naglockdown namang ubang mga nasod gani nya naa na ning maong virus ubang mga nasod ang ato while magampo ta nga di ni makasud unta sa Pilipinas while dili unta ta maapektaran ani samtang magampo ta nga unta hunungan na ta ining COVID muhimo sa ta sa tong part mo man na importante mga kaigalan nga kanang atong luwason ang atong kaugalingon kinahanglan muhimo ta og ato pong naputay role no naputay role samtang magampo ta mga higala di man pwede nga magampo lang ka nga kutob lagi kas pagampo. Samtang nagampo ta mohimo sa tag unsay angay nga himuon. Straight to the point. Mao kana nga magampo ta nya magpabakuna sa ta. Ang leader nato niya na si Pope Francis, with all due respect sa mga tinuuhan. Si Pope Francis mismo nagampo mga kagalaan unya pabakuna gyud. Dili sa atos Bishop si Palma nagampo unya nag-encourage po sa papabakuna mo na nga kumutan-aw mo sa mga simbahan na ay picture mga higala ni Bishop Jose Palma nga nagpabakuna so atong dasigon ang atong mga kaigsunan nga magpabakuna ta kay kini maoy bugtong pamaagi nga at least makasagang ta malikay ta batok mga higala ining COVID-19 labi na lain na ning variant ron mga higala unya importante ang uban naka booster shots na kadto mga medical workers nakapabooster na sila ang uban wa pa ginadawat bisag usa ka bakuna taon so palista mo natay daghang mga bakuna nya libre ra na mas maayo nga mabakunahan para nga dili mataptan sa COVID or kinini ang dili madisgas sa COVID nya dili pud ta mahimong career kay og ang uban na mapabakuna ang uban dili kuan man gud dili ta makakuha herd immunity no unya kanang COVID nagyapon siya host kay nigtugpa sa lawas o sa katawo panalitan na po katawo ng naa inigtugpa sa lawas anang COVID
pulos vaccinated kanang napo katawo nga naa sa usa ka kwarto lan, way katugpahan ang COVID. Kay mo ambak man sa mahigalag, bakunado man, musukol ba? Makasukol ang lawas. So mo ambak sa pikas tao, kay di man sa ang COVID mahigalag way host, di man sa mabuhi. So mo ambak sa pikas nga tao, inig ambak sa pikas tao, bakunado sad. So dili sa musurop, may tabo na mangita na pog kaambakan. So ambak-ambak siya, kamong tanan nga naa sa usa ka lugar, pulos mo bakunado, wa na kaambakan ang COVID. Straight to the point. Muna hinungdan nga padung na to nga makuha ang herd immunity. Pero kung inigambak sa COVID, palitan na po takabugso sa karom, na duharat na nagpabakuna lan, inigambak sa COVID, may lag makaambak sa nga itong bakunado sad. Dili sa mo mag-init man eh. Ngita sa glaing kambakan, ang ikatulong taong ambakan, wa naman. So, muna yung nakalisod. Wa may bakuna, sumusurop siya. Mo kuan sa mo ganahan sa ba, mo tugpa sa mga kagalan. Inigtugpa gud niya sa usa ka tawo nga bakunado, mawayang ganalan kay musukol man ang iyang immune system. Kay naa may titer mga higala, bakunado man, maka-fight man, mura mo gunag magira sa ilawom gud. So makasukol siya manang mangita sa glain nga kanang madaog-daog ra ba niya bang dili ba makasukol alan. So mo na nga mabita nang vulnerable kay taon to mga tiguang o kato mga bata nga weak pag immune system, kay nigtugpas COVID di makasukol mo to iyang daog-daogon lan. Mo nga karon atong gi-encourage ang mga bata mismo gani, sige na og vaccination. Nag-vaccination roll out na ta sa atong kabataan. Unya ang ubang mga nasod 11 years old pa ubos sa gani nagsugod na sila. Kay kanang COVID mangita sa katugpahan nga weak, mangita sa katugpahan nga i-welcome siya. Ganahan siya. Muna siya. Kinsa may mo welcome katong way bakuna. Kay nigtugpas COVID wa man sa ikasukol. So ang COVID welcome ko din ganahan kay siya mupuyo ang tao nga way bakuna. Mo nay mahitabo. So mo na nga atong encourage ang atong mga kaigsunan nga magpabakuna gyud. Pero kato mga mahadlok yung bakuna, labaw tanan mahadlok og injection, ang atong ikasulti nga gamay kay ng injection ana oy, walay angay kadlukan. Nya kato man mahadlok gyud kay delikado ng COVID nga kuan. Daghan na may mga tao nga mga ilado, mga tao na pabakuna man gyud. Wa man mga hadlok, no? So dili ta mahadlok. Now og panalitan na hadlok gyud ang usa ka tawo ato lang respetaran basin og do na mga higalay sakit siya, mananahadlok siya, pero pakonsulta sa imong doktor para siya may mo recommend unsa nga matang sa bakuna ang imong angay nimo. Kay kinini ang kana mga doktor mga higala mga bakunado man sana, no? Di man sana ingon niya kuan kay aron nga magsuloy-suloy sila mga kahigalaan mo atubang sa mga pasyente, protektado sab sila. Straight to the point. Ako naka-appreciate ko kay ni ay 101 years old. Atol mga higala sa bayanihan bakunahan, 101 years old, nagpabakuna pa gyud, mga sukit tig paminaw. So gusto pa nang mabuhi si Lula mga higala kay bisan pa man og kana mga doktor mga higala. Okay, ato ang tagad pagtagad no, nagpabakuna ato i-check sa may barangay Hipodromo kining maong 101 years old, ti amo na lan nga nagpabakuna pa atong tagad pagtagad mga higala. Kumusta ka ang report karon? Atong hatagag pagtagad mo tawag na to sa atong kwan. Okay, sige karon to taon mga higala kay naka-appreciate ko laliman kag 101 years old dan bida no, kaninduta mga higala makaabot ka ng idara, dili na basta-basta mga sukit tig paminaw. 101 years old nagpabakuna pa. Straight to the point. Wa mahadlok pagpabakuna Inday Maris, kini maong 101 years old. Ang uban mga dagko nag edad na uban mga bata wa mahadlok. Ang uban mahigala mga hadlok no. Napon sila ilang kaugalingong rason siguro nga nung nahadlok sila, pero ato silang dasigon nga niining National Vaccination Day, atong dasigon gawas nga dunay mga papremyong maayo niining pagpabakuna. Numero 1 yung hinungdan nga nung mapabakuna ta kay paghatag ni nato og kuan, kini ni ang paghatag nato ga proteksyon nato. Mo gini una nato nga himuon. Ang ibutang sunahuna gyud nga pabakuna ta karon protektado ta bisag way premyo. So kana mga premyo bonus na lang na. Dagko ra ba mga premyo sad nga gipreparar mahigalas ng mga LGUs no? O national government na sa mga papremyo. Pero gawas ana ang ato yung pagpabakuna mo pinaka-importante nga kuanta kinini ang maprotektado ta. So kami just DYHP IFM bakunado naman ta. Ang ato ani ang pagpa-booster na lasad no? So magsabot na sa taganos ata
kuha og booster shots mga sukid tigpaminaw. Kay mo ni ang mahinungdanon sa pagkakaron aron mo balik na ta sa normal mga kahigalaan. Kay og magpabilin tay ani wa man gyud no, lisod kayo. So ato nang timbang-timbangon og maayo mga higala unsay kwan. So ang katong uban atong gi-encourage unya atong mga in charge sa vaccination nato mga kaigalaan og dunay mga walk-in dawatan na ninyo ana mga walk-in no. Unya kadto nakapabakuna nagkausa kana na ang mas maayo matiwas yung second dose magpa third dose pa maganita. So kadto pabalikon mo na mo no katong nabakunahan nagkausa. Nya doon na sa mga natural nga effect lang. Ang uban mahigala nga panalitan sa amo sa Sinovac okay raman kayo. Ang uban kato mga nindot na bakunang mga Pfizer, nindot panitan ng bakuna. Kanang Pfizer nindot sana pero dunay mga hilantan sa ana inday maris kay reaction na sa bakuna. So ay mo kabalaka kanang AstraZeneca. Doon na sa nga mga gipanghilantan, reaction sa na sa bakuna mga higala. Nagpaila hinuon na nga kuan kini ni ang ni-react gyud no. Depende na sa lawas no, depende na sa atong lawas. So amo mo gidasig gyud kami sa DYHP mismo. Moapil og IFM, moapil og dasig natong tanan aron nga makuha natong herd immunity kay kung ato ra bang tan-awon karon na ang mga tao kuan na adto kag mga sikit-sikit nga mga lugar murag wa na may COVID dito sa ila. Musod ka mga interior portions tong syudad wa na gani magmask ng uban. So kinahanglan nga kuan no. Okay, so atong gi-congratulate ato kani mga taga-drama department nagpabakuna na. Sila si G. Badayos man tong kagahapon ba to? Sila si Inday, sila si Kuan. Ati Priscilla Arganas, nagpabakuna sad mga higala. Si Sir Pangkoy, Francis Espares, nagpa-booster shot na. May buntag ni mo na, Sir Francis Espares, Kapitan Francis Espares, nga nagpa-booster shot na. Straight to the point. Kita, mapaulahi lang sa taan ni Day kay bago-bago pa man ta na bakunahan, tingali mga January, mga 6 months na siguro, no? Una ta magpabakuna balik. Amo sa mong palabunon katong uban nga pabakuna sad mo kay lisod man sa kay makatulo na mig dawat og bakuna niya kamo wa pa. Si Arnold Bustamante nagkuana padung na pod magpa-booster shot. Si Fats Antonio Inso kumusta man? Pero amurag kompleto na siguro maayo bakuna si Kwan. Sila mo ay nauna. Si kasamang Binji o si kasamang Pulauro may mga kompleto kayo. Okay, so kana na ang nagkuan na sa kanini ang may uban pod nga nanayming lang sa bailan sa gipauna lang tong uban pod no kay tungod sa kadaghan mga higala nga kuan sa di na sa gusto mo apil itog linya-linya siguro. Okay. So ana na lang mga kahigalaan no kay ang ato lisod man ko kay maabdan hinon tag COVID unya wa tay bakuna mas lisod. Wala ka dili ka makahatag og good fight na manimbako lang ta in town no. So muna nga ang ato mga frontliners kung nakabantay mo pagsugod ning COVID yun daghan nga matay mga doctors, mga nurses. Ato panahon na wa pa man mabakunahe. Pero karon nga bakunado na ang ato mga frontliners kaluis Ginoo, wa na kay kakadungog no nga kini ni ang kuan. Naay mga doctors inday maris, mga nurses, mga medical workers nga nangamatay gumikan kay wa mabakunahe, gumikan kay COVID no. Sa una ra to, karon nakasukol-sukol na gid sila. Ang ato mga nurses naka-booster shots sa sila mga kaigalaan. Ato i-check Ma'am Inday Aida Tampos kay ato ning gituyo gud ning maong kuan nga makuha nato ning maong report kay imagine kag 101 years old. Wa gyud mahadlok ni pabakuna gyud mga sukit ti paminaw. Natog pa kuno lula. Ay lang sige lang day ay lang sag pukawa day. Kay natog pa mas lula pero at least na klaro na to ato ang i-check sa Inday Aida be. Di kan sa hipodromo may gala kay na-amaze ko na ining usa ka 101 years old nga lola nga naipabakuna gyud mga suking tigpaminaw. Yes, Inday Aida. DYHP Tata RMN Report. Mayong buntag Attorney Rufil o mayong buntag sa mga suking tigpaminaw. Ikatulong ka adlaw na karon ug katapusang adlaw na sa tulong ka adlaw nga nationwide mass vaccination kontra COVID-19. Nya sakto ka Attorney Rufil nga maka-inspire o maka-encouraging kaayo ang gihimo ni Lola Juanita Celoterio, 101 years old, Attorney Rufil, nga nagpabakuna kagahapong adlaw diri gyud sa Barangay Hipodromo. Gikuyugan si Lola kinsa may nagkuyog niya iya mga apo o iya mga anak? Ang atong gikauban karon ang asawa sa apo ni Lola nga mao'y nag-atima niya si Ma'am Lucia.
Ma'am Lucia, medyo Tagalog din siya, Attorney Rufil. Sige, Tagalogin mo lang dyan, day. Kaya ikaw na lang yung bahala dyan dahil ako yung Tagalog ko, mahirap-hirap sa... Mahirapan ako sa kalisod, Attorney Rufil. Pero makaintindi naman siya sa ng Cebuano. Ikaw lang, Cebuano lang ang pangutana, niya dayon, patubahala siya kung sa iyang tubag nga kuan inday kay kabaw na ito mga listeners, sabot naman sa nako nga kani magtagalog ko diri labi nag na-interviewon, makahilap kita sa kalisod. So si Ma'am Lucia, cheerful kayo malipayon karong buntaga nga atong gikauban diri sa DYHP. Ma'am Lucia, si Ma'am Juanita Siloterio, 101 years old, sa pagkakaroon natulog pa. Tulog pa siya. Oo. Kumusta man ang iyang pamati? Nakakuyog ba kaniya kagahapon sa gym? Oo, sabay kami. So nagpabakuna sa day kagahapon? Oo, pati yung hipag kong PW, pinabakunahan ko rin. So bining 3 kayo kahapon? 3. Okay, so mga what time man kayo pumunta sa gym para sa pagpabakuna? Mga 8:30 siguro yun. Natapos kayo? Dali lang, kay... priority? Priority sa kanya yung PW saka senior. So pinaalam kayo na Pfizer vaccine? Pinaalam sa amin. Oo. Before going sa gymnasium, ano yung mga sinasabi ni Lola Juanita? Masaya daw doon kay madaming tao. Tapos pasalamat siya na bakunahan siya. Kasi matagal na niyang gusto, kaso ang namin, Pfizer. Yung hinahanap no, yung Pfizer. Oo. Tapos dahil sa mass vaccination, tapos malapit lang ito sa barangay gym, Attorney Rufil, ang kanyang pamamahay. Kasi pilay siya, hindi namin mapalakan. Naka-wheelchair lang siya. Naka-wheelchair lang. Oo. So, matapos sa bakuna... Unsa na may gibati ni Lola kuno karon day nga pagbakunahan sa unsang oras sa gibakunahan gihapon? Attorney Rufil, mga alas 8 pasado. Sa buntag? Sa buntag. Wala hilantes Lola day? Wala ba hindi ba linaglagnat si Lola? Ano man, may kaming gamot para sa yung parang dilagnatin. Paracetamol. Oo, binigay ng tinis ng apo niya kung anong pangalan. Oo, yung para mainom niya. Tapos ininom naman niya. Oo, ininom naman niya. Oo, so pag-abot sa bahay, kumusta yung mga wala ba? Pagdating doon day sa bahay. Pagdating, medyo mahapdi-hapdi lang daw, pero okay naman. So, kagabi, nakatulog naman hanggang ngayon. Hanggang ngayon. Magandang tulog niya. Mahimbing naman. Oo, kumain muna siya hapon, saka natulog. Okay naman. Wala naman siyang nireklamo na sakit. Okay naman siya. So, 101 years old itong si Lola Juanita. Nakadawat ni 100,000 day? Hindi pa wala pa nakatanggap pa ba ito ng 100,000? Wala mula sa Cebu City? Wala pa po kasi i-follow up na day. Hindi native pala ito sa Mindanao, Attorney Rufil. Taga lumad gyud siya nga taga Mindanao. Kunya naalang diri nagpuyo karon sa hipodromo. Tungod kay ang yang apo na diri sa hipodromo usab nagpuyo, Attorney Rufil. So kanindot no, so kisame si Lola mismo, wa ingon niya na nag-encourage gyud niya nga magpabakuna. Siya mismo ganahan yung magpabakuna day. Atay pangutan na Attorney Rufil, Manang Lucia, si Lola walang nag-encourage niya magpabakuna. Siya talaga. Nung marinig niya dito sa taga Milo na may bakunahan, bakit daw di siya sinasama? Sabi ko, sige ka ako. Bukas pa bakunahan kita. Ay, di siya natulog, ka-excited. Di siya natulog noong isang gabi. Pag alam na, nakita niya maliwanag, liguin na daw siya, magpabakuna na siya. So, nag-apura magpabakuna. Oo, pero nakita mo na, siya, energetic. Wala naman sakit yan, kundi napilay lang. Wala siyang ibang nararamdaman. Yung nadulas lang siya, kaya napilay siya. Oo, so, nalalaman namin by January of next year, 2022, mag-102 na si Lola Juanita. 102 na siya. Unsa may mga pamaagi kuno, unsa may mga pagkaon kuno Lola diha? Interesado kay tanong nga ngano kaabot sa ng mga edad na bitaw niya napabakuna pa gyud. Unsa may ilang mga preparahon kuno nga the usual nga ilang preparahon na pamahaw pa nito panihapon. Ano ba kasama ida unsa man ang ilang kuan ha? Gasalad-salad ba na si Lola din ha? O steak baka na diha?
Ma'am Lucia, dahil ikaw yung tagabantay, nag-aalaga kay Lola Juanita, ano ba yung pinipare mo ng mga meals? Anong mga kinakain ni Lola Juanita? Kung anong pagkain namin dito, yan din. Pero yung pinipare mo palagi, vegetable, ano mang mga pagkain? Ganun, mga gulay-gulay. Kakain ba siya ng Wala mga siyang, wala siyang silan kahit anong pagkain kain siya. Walay bawal ato ni Rufil. Aha. Wala man siya maintenance na gamot. Wala ding maintenance. Wala. Kaninduta, no? Wow, amazing kayo, Attorney Rufil. So, ano yung, ilang taon na ba na kayo yung nag-aalaga kay Lola Juanita? Dalawang taon. Oo. Dahil, Attorney Rufil, ang anak ni Lola Juanita, nga mga ginagatiman niya na matay man, nang nag-atiman ani karon, mao na ning iyang apo. Ang apo, busy man sa trabaho, mo nang ang asawa, kaning si Lucia, apatay na po, ang apo di ay ni Lula. So, si Lucia, nga maoy asawa sa apo mo, ay nag-atiman niya ato ni Rufil. So, may mga sagad buhaton ni Lola Juanita sa iyang pagising sa umaga, the whole day, ano yung mga activities? Wala naman siya mano kasi pilay siya nakaupo lang, higa, ganun. Pero ano ba siya, yung masayahin lang? Minsan medyo makulit kasi dahil nga sa edad niya, ganun. Pero okay naman ang ano. Medyo makulit lang minsan. Pero pag ano naman, okay naman ang isip niya. Magkikwento siya, ganun. Pero so kahapon, matapos sa mabakunahan, ay makikita mo na maliga na talagang masaya siya doon kaya napakaraing tao daw. Stila, no? Okay. So, ikaw, nagbakunahan sa kagahapon, kumusta man imong gibati o sa may mag-feel, okay lang ba ka? Sakit-sakit lang kasi, pero wala naman ako ibang naramdaman. Walang lagnat? Wala naman. So, ipakita ngayang gial sa iyang bukton, Attorney Rufil. Dota day, no? At least imo nang silingan day. Makakuha ta mga techniques ba nga ngano nga kuan, no? Taas sa kinabuhi ina na ba, no? Mao gid ta Attorney Rufil, no? Unya si Lola Juanita atong gilantaw-lantaw diri, natuog pa man sa gyud, ilang sad nato pukawon, Attorney Rufil adiri sa Tikas. So mao na Attorney Rufil, no? Sige day, unya kana na ang kuan na bas lula taon, kana na ang tungod sa pangidaron unya napilay man na taon siya, kinini ang di na sa makalakaw-lakaw mayo nara sa balay unya. Ana kanindot lang kay aktibo gyapon siya niya kuan na kana na ang nagpabakuna pa gyud. So malingaw siya tingali bisita-bisita alan din ha o tagai ba kada radyo inday ayda aron nga malingaw siya naa say mapaminaw kay maminaw gyud kanon na DWHP na o IFF. Sabihin mo niyan sa kanyang taga-alaga niya na magbigay tayo ng radyo para may kalingawan si Lola. Ano ba yung Tagalog niyang kalingawan? Kuyahan daw ato. Para mapakinggan niya yung programa natin na araw-araw, yun ang importante kasamang Aida. At mayroon tayong balita. Sabihin mo sa yung taga-alaga din na may 7 to 7:30 may Tagalog din tayong balita. Baka magustuhan niya yung Tagalog na balita dahil kung Bisaya, okay man din. Kami, kahilap-hilap mis kabisayaan. Pawisan tayo sa mga singot. Ingon na Attorney Rufil, pero ingon malana, go lang ng go. Magkasinigtan na ita, matubag ang pangutana, unya ato mahatag sa mga kasuking tigpaminaw, o sa may mga sitwasyon, dili sa gawas, labi na gid pag-encourage. Nindot kay day na, diha gyud sa Hipodromo, no? Di bang kag 101 years old niya, kuan pabakuna gyud pagkanindutan ng kunaon. So way rason katuuban nga mahadlok pabakuna niya si Lola, wa gyud mahadlok kung pabakuna inday ayda. Sel pagkakita nako sa Hulagway kagahapon tungod sa to ang barangay effort usab sa Hipodromo, pagkakita nako sa usa sa mga health worker nga ni upload sa photos ni Lola mo na nga ato sang gi-share diha sa DYHP Arimen Cebu Facebook page aron ma-encourage usab ato mga suging tigaminaw nga magpabakuna kay di ay 101 nga Lola in fighting spirit nga magpabakuna unya way magsulti og nag-agni niya, way nag-encourage kundi iyang kabubuton kay dugay na gyud niya magpabakuna apan karon kay na gyud sa tugkaran diri sa Hipodromo niya Pfizer vaccine ang iyahang
gihuwat niabot na gyud Attorney Rufil. Oh, kaniday kana na ang og makuanay mo atong mahatagan sa mahatag nato lula nga mga giveaways na nato ba. Lalo na kung mabigyan sa ng radyo para may pagka kalingawan sa para maging masaya kanunay si Lula Inday Aida, no? Nga masayahin ba maminaw sa ato mga programa sa DWHP ug IFM, na minaw sa ato mga programa niya. Masaya Inday Aida, hindi pwede yang mamimigay na mag-goal diyan. Again, ato ng tagaan og radio og mga pa-premyo kay sa Benji tani kasama George. Paano ni Benji nila ni Lailin at ni Julius, no? Ito si Julius taga Hipodromo man din yan. Ilista diyan, no, para mabigyan ng ng mga pahalipay. Bigyan nato ni ng bigas, radio at iba pa. Lalo na yung radio para may yung sinabi ni Lino, yung mapagkalingawan, may mapagkalibangan, mato ni Lino. DJ Lino, kunan ko rin, supplyan ko din mga pulong sa Tagalog. Ni Ma'am Lucia umiiyak na ito dahil natuwa Attorney Rufil. Oo. Muna, yun ang importante kasabang Aida niya. Mamimigay, habang mamimigay tayo, tayo din ay masaya, no? Masaya yung binigyan, tapos tayo namimigay, masaya din. Hindi pwede yung masaya na namimigay parang mag-uol. Sabi ni Lucia, Attorney Rufil, namigay, ngunit nalungkot. Ay, wag dyan. Yung mamigay, masaya. Yung binigyan, masaya. Dahil nabigyan. Kita rin namigay, masaya din tayo. Labi na kay, doon lang yun kayo ang Pasko, Attorney. Doon lang yung Pasko. Yes, Attorney Rufil. Sige, ikuha na sila sa diha kay limang kanang malipay kita na nga 101 years old nga napabakuna, kasama Aida. Yes, Attorney Rufil, no, hinaot nga maghatag usab kinig encouragement alang sa uban nato pa diha nga nahadlok-hadlok o naghiko-hiko nga magpabakuna nga di ay 101 years old nga encourage o determined nga magpabakuna unya karon maayo ang pamatira kaluoy sa Ginoo, Attorney Rufil, hoping nga sa dugang pagkatuigan ang moabot ni Lola labi na kay by January sa sunod tuig mag 102 na si Lola Juanita Celoterio. Okay. So, nanukad na lang diri sa San Galino, Barangay Hipodromo. Ako nagpasalamatan ng kauban sa Lupon Department, listeners sa KSDYHP, Attorney Rufil, Ma'am Emma Katnubay, nga niuban sad nako diri sa panimay ni Lola Juanita Celoterio diri sa San Guillermo, Hipodromo. Nya may pagpaminaw po sa tong amigo na, sa Kapitan Bacolod, Dondon. Nya salamat kayo sa atong natong milabay nga weekend ay nga yatang ipaggamit sad sa ilang mga kuan diha. Kahimanan. Rufil, salamat kay Cap Dondon Bacolod nga medyo busy paghihapon Attorney Rufil labi na kay karon may katapusang adlaw sa mass vaccination o niya. Diri sa Barangay Hipodromo, pagpasumpay lang ready na usab kada mga orasa ang nakapwesto na usab o gahanay na alang sa katapusang adlaw sa mass vaccination. Okay. Muna ka diri sa Barangay Hipodromo, kini si Radio Man Aida de la Cruz Campos sa Tac Arimen. RMN Exclusive. Okay, salamat kasamang Aida Tampo sa imong report. 101 years old nagpabakuna kagahapon. Og okay ra yang paminaw day. Siya pa Lola pamingon niya asina kay magpabakuna ko kay gusto kong Pfizer. Ragnay na lupig daghay na lupigan ning Lola ning kalakihan. Og si Kapitan Dondon Bacolod, good morning Kap. Og nga man sab si Kapitan Francis Espares nga nagpa-booster shot. Radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok. Straight to the point.